Sumani ang entrance guys, magbaktas ta. Pag nila ang inita day. Ito ba to? Nagatubang ni say mo. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Para raman din diri sulod. Kuda ni Kriti para diri sulod. Sumani ang entrance guys, magbaktas ta. Pag nila ang inita day. Ito ba to? Nagatubang ni say mo. Uy, tala-tala. Hi guys, welcome to Madam Hardenera's YouTube channel. And di atas sa Manlangit Nature Park. Mani ang entrance. So, magkuha tag ticket. Padong ta sa taas. To ara dito ang ticket ko. So, let's go. Okay. Medyo nakuratan ang akong high heels diri anang dili siminto. So diri ang ticketing box. Pila ka. Okay guys, so nana tayo ticket. Ang ticket nila, Okay. entrance kuan. Bayaran na ko is 420. So, duha mi so 420 pesos ang ilang ticket. So, kunya. Gani sakay lagi sila wala tani sakay. Senior sila. Bibi pa ka. Okay. Okay, so padong mo ta rito guys. Padong mo dito sa nature. Manlangit Nature Park. Lagi closean ka. Sama ani ilahan. Mali ang among gianhi guys. Sige na. Okay, sabi ano ka din. Laday ulan. So, itaod ni siya. Pilit. Ay, Bracelet ka. bracelet na Mo na ahon dito. Kasot mo dani, kasot ka di kan mo. ang isa dahil. Nasaan pa yun? Check lang tas yung bago ma. Okay. Okay, sige. Mano? Okay na. Oh, thank you. So, Una dito. dito na wala gid sa nasa langit. Singgo na lang. Manlangit Nature Park.
Medyo init siya. Okay lang. Carry. Cherry lang. Para ang nice ang ihang name. So, okay, maklaro na dito dito. Ang name niya na nature park. So, morning ilahang mga unsa man ay cottage. Charot. Mga balay-balay. Nagbaktas mo guys. Uy, nagtago-tago sila oh. So, padalang may sa gawas. Sa sulod. Ay, sa taas. Okay. So, bantog day gitawag nilag manlangit kay o tanawa. Piso na lang padung sa langit. Yes. Ingon ani. Ano siya ang gitawag nila o manlangit. Ang ubang buildings under construction pa. Murag mo ito ilahang venue sa mga events. Okay. So, padong nami, manto nami sa taas. Sa ibabaw. Dili sa bus, dili sa entrance, dili sa exit. Sakay na dito. We'll find out. Say hi. So, bago pagid ni sila nag-open guys, murag last Feb pa ni sila nag-open. Sa buntod. Wow, nice view. Oops, ayun. Ito ilang service dito sa likod guys.